Abi ba nimo nga kinahanglan pa mo gawas sa Negros para makakita og ingon ani kanindot nga lugar. Ania ang pasil sa Calatrava, Negros Occidental. Usa katago nga paraiso nga puno sa natural nga kataho. Dinhi matagamtam nimo ang preskong hangin, malinawon nga palibot, ug ang matahom nga mangrove forest nga nagpanalipod sa baybayon ug puy-anan sa nagkalain-laing klase sa kinabuhi sa dagat. Lakaw dayon sa Bamboo Boardwalk Bridge, diin mataglah kang naghatag og talagsaong kasinatian samtang nagtan-aw sa katahom sa palibot. Ug kung ubos ang tubig, motungha ang matahom nga sandbar, usa ka kapatagan sa baybayon nga angay kaayo para sa pagpahayahay, pagkuha og mga litrato ug pagtagamtam sa malinaw nga dagat. Kung nangita ka og destinasyon nga makapahuway sa unahuna ug makapaduol sa kinaiyahan, ayaw kalimti ang pagpunta sa pasil. Maoni ang pasil, Calatrava, Negros Occidental. Usa ka lugar nga ang kinaiyahan mismo ang moabiyabi kanimo. Tara, larga Calatrava.